kang Antoniha ka! Dili na maong gusto na kong talong kaunon! Ang gusto na kong kaunon, kanang imuhang brown nga talong! Layas! Lang? Lang! Antone! Gago jud ning tawhana! Abi kay rest din niya karon? Maglaglag jud ni siya ba? Siguro, tuan na pud ni siya sa iyang mga barkada. Ang motor? Ang motor! An! Tu! Uy, morning lang, kiss ko bi. Kiss imong mata? Asa ka paingon? Grabe ka sayo na pwede mo nangisog lang. Uy, naunsa man ka. Pwede imong kalmahan lang ba nimo bisag one time lang. Asa ka mo adto lang? Yun oo. Dara man di na lang. Siyempre di ko ron mulakaw lang. Pahuway ko kay rest din ako ron. Naghinlo-hinlo na ko sa motor ba. Sure ka lang di ka mulakaw? Dili lagi lang. Dili lagi. Ay tama lang. Nag-craving ko. Lami kay kaon og kuan. Ha? Pag-sure dira lang uy. Buntis ka? Uy, buyag taon dili uy. Nganong mabuntis man ko nga wala man ko nimo anaa. Ganahan ra jud ko mokaon og kuan ba? Lagi ba? Abi nako ba? Pero usa man ko ana imong ganahang kaonon lang ba? Ay, tag-an na. Sama ni siya. Uy, naay dali magdugay-dugay gyud ba unsa bitaw lang? Ay, musupa ka, musupa ka. Gusto ka maglagot ko nimo? Pangkong na ni. Lang, relax lang. Sorry lang. Ayaw paglagot-lagot dira. Tag-ano nako gusto kang mukaon og baboy, baboy. Dili. Dili? Unsa na lang kanang sudan or kanon? Oh, pwede siya sudan. Dili gani ka katag-an ron? Gubot jud ta. Kuan lang kanang baboy ba. Kuan sudan baka. Dili. Dili gihapon baboy baka kan. Ay. Lang. Kanding, sudan kanding. Dili lang, dili. Dili gihapon lang. Baboy baka kanding. Manok lang, litson manok. Kalami jung ni wild, dili na mao, dili. Dili gihapon lang. Baboy baka kanding manok. Isda lang, isda. Sinugba nga isda. Ay naku, dili lagi na mao. Anthony, gamay na lang gid kulang ha. Gamay na lang gid kulang. Maglagot na gyud ko nimo. Gibangkong. Lang tagay lang kog clue lang bi og unsa lang na lang, bisag clue na lang lang. Clue? Rest day nimo, rest day. Ay, Ginoo. Rest day. Pastilan. Baboy baka kanding manok isda. Ay. Lang. Hotdog. Gana kag hotdog. Yes, hapit na lang, hapit na. Hapit na? Lang. Chorizo. Ganahan kag chorizo? Ay, naku ni Anthony. Ning layo na pud ka. Dili na na mao. Pastilana baya nimo lang oy. Lain nga clue bi tagay kog lain nga clue lang aside anang resdi lang. Lisuda ana oy. Sige, last na lang ni nga clue ha. Taas nga dako nya gahi. Palanggaw. Taas dako gahi. Grabe naman alang oy. Asa na siya nabilong lang? Naa na siya sa mga karne, naa na siya sa mga seafoods, o naa sa mga utan. Wala na sa seafoods, wala na sa karne, naa na sa utan. Utan nga like spilling. Utan nga lahi og spilling. Taas dako gahi. Utan nga lahi og spilling. Taas dako gahi. Kalaw gama ba day na? Binuang man na imuha lang. Unsay binuang ha? Unsay binuang? Palaguton ko nimo, palaguton ko nimo. Ginoo ko nimo lang uy. Salamat ni uy. Utan. Taas dako gahi. Grabe naman lang, oy. Masala man jud na lang. Last na lang ning gaklo ha. Ug dili gani kakatag-an, gubot jud taron. Paminaw ha, paminaw. Dili ni mahurot bisag unsaon pa nagkaon. Galagaw. Di mahurot bisag unsa og kaon. Utan. Taas dako gahi. Tama, tama lang. Daghan kay ito sa garden bisag unsaon pa tog kaon di to mahurot. Lang. Lang. Ganahan kang muka og talong, no? Oh, kana lang, kana lang. Sige lang, hulat lang sa di alang ha, hulat lang sa di alang ha. Uy, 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 asa man ka? Magkuha kog talong lang dito sa garden. Ha? Layas diri ayo nagbalik diri ha, layas. Ha? Ha? Ngano man lang? Bugo kayo ka. Unsay bugo ba nga magkuha gani ko sa talong dito nga gusto nimo kauno, no? Buang kang Antoniha ka. Dili na maong gusto na kong talong kaunon. Ang gusto na kong kaunon kanang imuhang brown nga talong. Layas! Kalawgaw.